The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace, thee will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. And God is able to make all grace overflow to you, so that because you have enough of everything in every way at all times, you will overflow in every good work. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Note this, that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth no matter how much it may hurt the hearers. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. Sa dili pa kita magpadayon sa atong Bible study through the YouTube, ubos ni ining Vic Balbido Evangelistic Ministry, atong himuan o pagtasal o evaluation ng atong kaugalingon. Atong susihon kung nanapa ba kita hambin nga mga sala sa atong kalag. Kay kining maong mga sala nga atong nabuhat, niini nga adlaw, kini mahimo lamang babag. It becomes a barrier sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. So, dili magpulos ang atong pagtuon kung magpadayon kita sa gunit o tiner yan ang mga sala ang atong nabuhat. So, atong gamiton kung buot kita nga magmapuslano ng atong pagtuon sa pulong sa Dios, aron kita mapunan sa Espiritu Santo, kikinahanglan ng atong tuman sa mando o paagi sa Dios nga kita may
may balik ngadto sa atong pakig-ambitay sa Dios. Control of God the Holy Spirit by namely naming, acknowledging, admitting the sins that we have committed today by using the recovery technique of 1 John 1:9 nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humani mo buhanta ka na. Ikaw andam na sa pagpadayon, sa pagtuon, sa pulong sa Dios. Ug makatudlo na ang balaang Espiritu Santo kanimo sa iyang kamatuoran. Ug alang kanimo higala nga wala pa kaluwasan sa imong kinabuhi, giauhag ka, gidapit ka nga imong gamiton ka ng imong kaugalingong kabubuton, your free will, sa paghimo og desisyon. The most important decision that you can make in your entire life, ang desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manduluwas. Humani mo buhata ka na, magkasalmot na sa ikaw. You can join in this process of spiritual momentum. Kaya kini mo man ang paagi sa Dios nga gitudlo niya nga kita makakaton, makaila sa mga paagi sa Dios, iyang kabubuton, o kita matudluan usab sa Espiritu Santo. So, sa wailangan, mag-andam ta sa itong kaugalingon, itong buhaton kung unsa man ang mando sa Dios. Magampo ta sa hilom. Let us pray. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa makausapan ni adlaw sa imong pagdala ka namon ini among adlaw-adlaw nga ginabuhat nga mao ang pagtuon sa imong balaang pulong. Ug nagapasalamat kami o Dios sa imo pa kaming gipabuhi hangtod ning gayuna. Nagaginhawa pa kami askil pa ang among panglawas. Ug lanti pa nga itong among pangisip, kini gumikan lamang sa imong kaluoy, imong gugma, imong kortesiya o grasya. Salamat ninyo Diyos, uban ni kami, tuli kami, agaka kami, o pasabta kami sa imong kamatuoran. Ing tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan, niano sa kita. Balik kita sa atong gibiyaan nga pagtulunan, niya pa man kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan og the unique spiritual life of believers in Christ. Ang talagsaong espiritual ng panginabuhi sa mga magtutuo ni Ginoong Jesucristo. Og subtitle niya na mao ang unsaon nato pagkinabuhi sa kinabuhi nga makapahimuot sa Dios. How to live that life which pleases the Lord, pleases God. Okay? So karon, again as a review, ato namang gisgutan nga, the Christian way of life is a supernatural way of life. The Christian way of life is a supernatural way of life. Ug tungod kay dili man kasagaran kining maong matang sa pagkinabuhi, because it is a supernatural way of life, then it demands a supernatural way of execution. Dili nato kini matuman kining maong talagsaong espiritual ng panginabuhi kung dili pinaagi sa Diyos nun nga paagi. Supernatural po. Kaya kung Diyos nun, supernatural. Dili natural. Ang natural, tawhanon nga paagi. Busa, igo lamang kita pahiluna sa grasya sa Diyos. Unsay iyang tugon, unsay iyang pahimangno,
unsay iyang mando, sugo, ato kanang tumanon. Aron ato makabot kanang maong matang sa pagkinabuhi nga talagsaon. Okay? So, mao na nga as i-review, kita kay mga Kristohano naman, mga anak naman sa Dios, o nahimo kita nga anak sa Dios gumikan sa atong pagtuo lamang kang Kristo lamang. Kay mao ra man kana ang hingpit nga paagi nga kita mahidugtong, mahiusa sa Dios, o kita gamit man sa atong free will sa pagpaluwas. Kay naamas tao lamang, anas tao magpaluwas ba siya o di, basta kay ang kaluwasan andam, it's at your disposal. Imo bang dawaton o dili? Ang Diyos naghuwat lang, He's just tapping His foot. Sige, dawatan ning akong pagi nga hingpit nga ikaw maluwas. Narana nimo mo dawat ka ba niya na o imo ba lang isalikway? Apan hibaw kag naay resulta kay ang tanan nga mga stimulus lagi pag-awhag nanginahanglan og tubag, ug ang tanan pong tubag niya ng maong stimulus o pag-awhag na po'y resulta. Nakasabot ka? So, sa in English pagod, every stimulus in life, sa bisag unsang kahimtangan ba, okay? Every stimulus needs a response, and every response has a result. So mo na nga migamit mo kita sa atong kabubuton sa pagdawat sa kaluwasan, then mo kana nagsubay lang kita diha gibase nato sa Juan kapitulo 3 versikulo 36. John 3:36 nagingon, he who believes in the Son, si Ginoong Kristo, siya nga nagatuo kang Ginoong Kristo sa anak sa Dios, has life, manag-iya og kinabuhing walay katapusan. Apan siya nga dili motuo sa anak, dili makabaton og kinabuhi, no eternal life. Hinunua ang kapungot sa Dios magpabilin diha kaniya. But the wrath of God abides on him. So, ita nga mga midawat na, ita luwas na. Wata magpasingarbo. Watay katakos. Wagid tay angay kapasigarbo. Wagid tay mahimo. Igo lang kitang midawat. Ubos sa doktrina nga magpaubos kita, magpailalom kita sa otoridad sa Dios. So, ginamit nato kanang maong bertud mga na. It's a virtue to put ourselves under God's authority. So, nagsunod kita lamang sa iyang kabubuton. Kay iba naman ta as a review some how to get to heaven after we die. Kung saan na to pag kahilangit, human ta mamatay. Kaya kini itong lawas mamatay man. Lawas ay mamatay, dili ang kalag. Kaya king kalag, hangtod na sa kahangturan. This is eternal. Okay? Our body is temporary. Apan, kung ikaw magtutuo, okay, akong dalikyatan if you are a believer, ini kamatay nimo, then andamon ka ng maong lawas nga pulihan o lawas nga binanhaw, resurrection body. Okay? Of course, ang mga di po magtutuo, ini kamatay ka ng ilang lawas, habanhawon po, apan lain ang ilang matang sa pagkabanhaw. Ang ato nga mga magtutuo resurrection body, apan ang mga di magtutuo dili resurrection body of damnation. Mo na ang dakong diferensya. So kita balik ta mubalik ta sa tong gibiyan nga how to get to heaven after we die.
unsaon na to pagkahilangit human kita mamatay ania ang upat ka mga paagi nga atong sundon. Okay? Gipahiluna kini sa pulong sa Dios, gipahiluna, giandam, gitagana kini sa Dios. Hingpit ang iyang paagi because God is perfect. Ang tanan niyang kabubuton, ang tanan niyang una-una, ang tanan niyang plano, hingpit, perfect. Tungod kay siya, hingpit man. So, ang una niining lakang atong pagasundon mo kini. Ang kuna nga ikaw usa ka makasasala. Admit that you are a sinner. Kay ang Roma 3:23 sa gisulti diha. All have sinned. Ang tanan nakasala. All have sinned and come short of the glory of God. Nakabsan sa himaya sa Dios. Roma 3:23. O ang Roma 6:23 po, nag-ingon nga, ang suhol sa sala, maong kamatayon. The wages of sin is death. But, unsa? The gift of God is eternal life through our Lord Jesus Christ. Mao kanay gasa, kinabuhing walay katapusan, pinaagi kang Ginoong Kristo. Now, ang tinuod gyud ang kahimtang sa tanang tao lagi nga mga kaliwat manta sa atong unang ginikaan Adan ug si Eva na napanunod na itong ilang mga sala nga panulundon. Okay? Kaya nagaingon bitaw ang prinsipyo diha nga no one is good enough to go to heaven on his own merit. Wala yun. No one is good enough. Di siya kabot niya na nga siya mahilangit pinaagi sa iyang kaugalingong merito. No matter how much good we do, we still come short. Kabsan gud gihapon kita sa himaya. Okay? Ubos ra gyud kana sa paagi sa Dios kay ang iyahaman ang labaw sa tanan. Sabta gina. Mao na ang unang lakang. So the first step is admit you are a sinner. Ikaduha, realize the penalty of sin. Ang kuna o amguhi. Realize, amguhi. Ang unsa, silot sa sala, suhol sa sala nga di palang dugay akong giikutlo ang Roma 6:23 nga the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through our Lord Jesus Christ. So, ingon nga naay suhol sa maayo, just as there are wages for good, there is punishment for wrong. Gusto? O kining punishment, the penalty for our sin, mao ang eternal death. Mao nang wanay pagkatapos nga kamatayon, eternal death in a place called hell. Ang gitawag sa kadaghanan og unsa, impyerno. Mao na ikaduha. Ikatulo nga lakang step. Believe na nisod na tas pagtuo kang Ginoong Kristo nga siya namatay, gilubong ug unsa nabanhaw pag-usab gikan sa mga patay alang nimo para ra gito nimo katong iyang gibuhat just for you. Diya sa Roma 10:9 sa gisulti, that if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, and shalt believe in thine heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. Na, nga kung imong isugid, pinagi sa imong ba si Ginoong Hesus, o ikaw magatuo sa diha sa imong kasing-kasing nga ang Dios nagabanhaw kaniya
gikan sa mga patay, ikaw maluwas. Kasabot ka? May katulo. Ikaw upat kalakang, naman na. Trust Christ alone as your Savior alone. Believe on the Lord Jesus Christ. Believe or faith alone in Christ alone. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. Romans 6:23, Romans 10:13, etc. Kay ang kinabuhing dayon God, gasa kini nga unsa gilukat pinagi sa dugo ni Jesus, and offered freely to those who call upon Him. Kanang hatag gini, gitanyag gini, freely. Huwag bayad ngadto sa magatawag kaniya pinagis pagtuo. Who call upon Him by faith. Anyone who believes on the Lord Jesus Christ, maluwas forever. Hangtod na. Being saved is a one-time event. Okay? One-time event. Kasara, mahitabo. Dili kay mag kanang utro-utro o magsubli-subli dili. Kasara mahitabo. Yan ang higayon nga ikaw nakaamgo na ang kaluwasan pinagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang, then you are saved. So karon kay kita mga luwas naman, gimanduan kita sa Dios nga patubuon ang atong kalag. O nagkanunay gini balik na to kay importante sa tanang importante. Ingon nga mga anak sa Dios, di mangyud ta mapuslanon sa atong goal. Ingon nga mga anak sa Dios. Kaya we have a common goal, which is to attain spiritual maturity. Mao ka na nga itong common nga unsa tumong sa kadaghanan o sa tanang mga magtutuo. Nga untak kitang tanan makakabot. Yan ang ang-ang naginganla na to og espirituhanong paghamtong. Spiritual maturity. Kaya ka nagungang-anga mo naman na ang sa pagkatakos sa pagkinabuhi. Your capacity for life, capacity for love, capacity for blessings. You see? Kung mo ng panahon na nga imo, mahimaya ang Diyos. Atong mahimaya ang Diyos. Mo niya ang atong common goal. Now, narapon na nimo, mudawat ka ba niining doktrinaha o di? Kay, gihatagan man tagkabubuton lagi papili. God has given us this freedom. Total freedom. Hingpit nga kagawasan sa pagpili. Mupili ka ba sa pagdawat niini, kamatuoran, o mosalikway ba lang? Kung nahibawa lagi ka sa resulta. Kaya mo kung iingon nga, stimulus man to. Ang Acts 16:31 nga nag-iingon, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas, mao na stimulus. Akong giubad nis binisayang stimulus, pag-awhag, pag-agda. Well, synonym na ang pagdapit. Okay? So, that's the stimulus. O paggamiton lagi ta sa Dios atong kabubuton mo tubag bata positively or negatively. Kay kung negative ang atong pagtubag, negatibo, meaning di umudawat, then na resulta. Mao to imong tubag sa maong stimulus. O atong ibasihan lagi in John 3:36, he who believes in the Son has life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Klaro kayo na. So, mao na nga. Kay kita may gamit man, kung ikaw may gamit na sa imong kabubuton sa pagdawat nini, then nahilo na ka sa grasya sa Dios. O
human nimo dawata kanang maong kaluwasan, then nasuod ka dayon sa plano sa Dios. Automatic na nisuod ka sa plano sa Dios. Kay ang plano sa Dios is the best and the highest. Huwag makalupig. Kaya hagod na sa Dios. Hingpit. Ang sumay mong paghulagway o hingpit. Hingpit means perfect. Huwag kuwang. Huwag sobra. Hingpit yun. Perfect. That is the kanang description of God. He is perfect. Okay. Tingali ikaw mo pa'y pagdungog ni mo niining atong pagpasabot ni mo sa mensahe gikan sa pulong sa Dios nga ang Dios has a perfect integrity. Kung akong gihubad ning integrity sa Bisaya, pagka kasaligan, integrity. I don't know, mudawat ka ba niya na akong paghubad niya ng integrity, pagkakasaligan o pagkamasaligan. Okay? Ang Diyos hingpit nga pagkamasaligan. His perfect integrity. So, kay perfect man, way kuwang, way sobra. Kay, mao man na ang kinaiya sa Diyos. That is attribute na sa Diyos. Kinaiya. So, nasayo na magkaroon kamong mga bago pa kung pasabot ni mo nga ang Diyos tungod kay siya ang hingpit. Siya ra hingpit, way lain. Okay? Wa na kay laing ikatandi sa pagkahingpit sa Diyos. Hingpit nga pagkalabaw nga kagagahom, hingpit nga pagkamatarong, hingpit nga gugma, hingpit nga unsa, hustisya, hingpit nga kinabuhing dayon, hingpit nga labaw sa nga tanan, hingpit nga nasayod sa tanan, hingpit nga naa siya sa tanang dapit, tanang suo, naa siya. Hingpit ang iyang pagka matinumanon, di na siya mausab. He is immutable. Ug hingpit siya nga kamatuoran. So, ilhag na, mao ni mga maynungdanon nga ilho na to ang mga kinaiya sa Dios. Mao na nga kamo nga bag-o pang nakasugod ni nga tong Bible study through the YouTube, ubos ni mao ministry, ila-ilaha ang Dios. Kay nidawat naman ka sa bugtong anak sa Dios, midawat kang Ginoong Hesukristo ng imong manluluwas, then imong ila-ilahon ang Dios. Imong tun-an ang iyang pulong. Sa maura man ipagi nga ila-ilan to ang Dios. Pagtuon siyang pulong. Naon sa man mo ni pagkaila sa hingpit nga Dios kundi ka mugahin og panahon nga imong unsa tun-an ang iyang pulong. Just imagine gihatagan tag pilang oras kada adlaw. How many hours does God give us every day? 24 hours. 24 full hours. So stop. Now, ato ning hinahinayan sa paghisgot nimo nga na ate prinsipyong gibarugan nga kita nga padayon na nining atong spiritual momentum. Adlaw-adlaw na nining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Okay? Gikinahanglan nga magsunod kita sa mga paagi. Kay kining atong paagi sa pagtuon, inculcation Ang inculcation ato ning gihubad sa Bisaya, pag silsil. Gusto ba na ang Bisaya? Silsil ba? To sink in sa atong galamhan mo, duot ba? Okay? Matuhog yun ni mo pagsabot. No, na inculcation. Inculcation pag sinilsilay.
Mao ni atong paagis pagtuon sa pulong sa Dios. Mao na nga gabalik-balik ta dinhi pagsubli-subli ta sa ato mga basic, and then a little advanced, and then makaputra nato ang advanced na gyud. Okay? Nga dili ka makasabot nitong mga advance kung di ka magsugod sa mga sinugdanan. Kasabot ka? Anda magyud ta magsugod. Labi na yung maupay pagsugod sa pagsunod ng atong Bible study through the YouTube. So, padayon na, adlaw, alam mo na niingon og spiritual momentum. Iba naman kung pasabot sa pulong nga momentum in English na. Ang Visayas momentum ato maninggi hubad o builo. Okay? Pagbuilo. I don't know kung dawat mabuka ng Bisaya. Kaya kini kung atong Bible study, matawag na to ni kanang bilingual. Okay? Binisaya in English. Apan ato yun yung gi-cater nga to sa mga Visayan speaking na itong mga subscribers, mga listeners na nagasunod na ni atong ministry. Okay? Na dili niya atong ministry, iyahan ni sa Dios. So ay masipyat lang ta nga atong ministry, di ta maka angkon, we cannot claim that this is our ministry. It is, in fact, this is the ministry of God, the Holy Spirit. Okay? Kaya siya naman ang magtutudlos kamaturan. He is the only mentor nato ng mga Kristohanon. Kasabot ka? Dili ning nagyaw-yaw. Galamiton na siya. Instrumento na siya. Busa, kung ikaw nagpadayon na nining atong paagis pagtuon, method of studying God's Word, then ayaw pagtutok niya ng kanang mensahero. Tutuki ang iyang gida nga mensahe. Kasabot ka? Anak ka makatkaton. Kung magtutok lang kanunay sa mensahero, di ka katon. Dili. Ang Espiritu Santo naasa unsa panghuna-huna niya ng gigamit niya nga instrumento. See? So, I hope na sabtan mo ito akong giingon mo. Now, okay. Kaya kini atong paagi unsa inculcation method man. Atong gibarugan ang prinsipyo nga ang kapaspason sa atong pagkat-on kinahanglan mulabaw pa sa kapaspason sa atong pagkalimot. Sa in English, God, the rate of learning should exceed the rate of forgetting. Okay? Nasabtan mo na. Now, ako ang giingon og pilang oras gihatag sa Dios nato kada adlaw. 24 oras ra ba? Now, atong inunta i-allot. Okay? Ang time allotted sa Bible study, kini atong adlaw-adlawng pagtuon sa pulong sa Dios through the YouTube, usahay mo abot kini tagsara mo abot og usa ka oras. Apan ato ning trim down aron di pud makapuyan tingali o murag kabugatan ra mo ng mga subscribers. Ato laning i-average na to nga mga 30 minutes up to 40 minutes, 45 minutes. Panagsara na mo ba sa oras. Now, okay. So, the time allotted for Bible study, ingnon lang na to, average 30 minutes or 45 minutes the most. Okay? Ang Diyos nagahatag na ito pilang oras sa usakadlaw? 24 oras. Okay? A day. 24 hours a day. Now, kuhain na og 8 ka oras. Alang sa unsa man na? Imong pagkatog. Time to sleep.
pagpahuway sa gabi. So, ang 24 hours, kuhaan og 8 ka oras, pila na mahibilin? 16, 16 waking hours. Waking, kanang mata ka ba? Okay? Na, that's 16 hours na, waking hours. Multiply that by 7 days a week. I-multiply. Pila naman? 16 times 7 days a week. Mukabat na og 112 hours. 112 ka mga oras. Waking. Na ikaw, mata. Okay? You are awake. Unya, minus na, kuhain na og 7 hours. Ano sa mating 7 hours? 7 hours of Bible study per week. Kada semana. So, pila na nabilin? 105 hours, 105 ka mga oras, matag semana, samtang ikaw mata. You are awake with all the human viewpoints sa tanang mga tawhano, mga pangunahuna. Now, so that means 7 hours of doctrine in a week. Kaya kini nga itong gipang sumada ba nini? 7 hours, 7 ka oras sa pagtuon sa pulong sa Dios sa usa ka semana. Now, kini 105 hours, ang total na ba? 105 hours with possible human viewpoints. No, that's quite a big ratio. Di ba? Dako kayong ratio. Sumo na niya itong compute din higa itong kita gaantag 24 hours a day sa Diyos. Nga di ka makagahin og 30 minutes, 45 minutes, the most. Alang sa pagkat-on nato sa kabubuton sa Diyos. Kini nga itong gipang tunan. Una-una ra ba ni sa Diyos nga itong itunan. Noon niya itong kanang tumong. This is God's kaniyang iyang paagi nga gi tanyag o gi mando ka na itong atong buhaton. You see? Aron kita magkakat-on siyang kabubuton, siyang tuyo, siyang plano, sa iyang mga una-una, siyang mga pamagi, at ubang ila-ila ang Diyos at suod yun. Ang iyang mga kalaki. You see? Dili kay mga kalaki ng kalibutan na. Mo na, bombardyuhan kita. Kini nga itong pangunahon ng mga tawhanon, kalibutanon, mga dautan, mga pangunahon na. Mo ang resulta niya na. Kung mabuhat na sa maayong buhat, kana mahog rin ang mga tawhanon rin na. Mga binuhatan. Kasabot ka. Nga dili madawat sa Diyos. Tingali mo yung sinta na po, grabe di madawat sa Diyos. Dili. Ano sa may post niya na. Di magkadawat ang Diyos niya na kay tawhanon gud. Kung sa gisulti, ato na po niyang balikon pagkutlo sa libro ni Isaias sa daang pagisaan. Isaiah 55, 8 and 9. Kung na kay Biblia, di abri. Isaiah chapter 55 verses 8 and 9. Kay kana nagaingon sa English. My thoughts are not your thoughts. Nga kung mga una, dili inyong mga una. My ways are not your ways. Ang akong mga pamagi, dili inyong mga pamagi. Saith the Lord, siyang nagsulti niya na. Kay, padayon niya ng mga bersikulo. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Di ba kung kagiinan di padugay, hingpit ang Diyos?
Ang iyang pangunahuna, hingpit. Iyang mga tuyo, hingpit. Iyang mga plano, hingpit. Iyang mga pamaagi, hingpit. Mo nagingan lang nato na protocol, mga pamaagi sa Dios. Kini nga itong gitunan, mo ni mga protocol sa Dios. O kini iyang mga protocol, iyang mga plano, mga pangunahuna, hingpit, perfect. Unless di ka mo too, nga ang Diyos perfect na mao na. That's another story. So mao ni atong itutukan nga nagasunod kita sa mando sa Dios diha sa ato ng kahimtang ingon nga mga Kristiyanon nga patubuon kini atong kalag. Dili mo tubo nitong kalag nga sige lang kang simba diha unsay mga buluhaton kunuhay sa inyong relihiyon. Di na, wala mo sibo. Kinabot pa ang relihiyon, di man iya sa Dios. Kasabot ka. Musinta na po ka ni, sagot ng istorya ha. Ang relihiyon, dili iya sa Dios. Dili. In fact, opposite ang relihiyon kaysa Kristyanismo. Kasabot ka. Ang relihiyon, kanang relihiyon, pundok na sa mga katawhan, iyang umura ba na o kanang it's a group, okay? Mao na ang relihiyon, okay? Apan ang Kristyanismo, it is an organism. Ang relihiyon, organisasyon, okay? Mga pundok. Ang Kristyanismo, organism. Sabot ka kung sa organism? Bahin ba sa lawas? So kita mga anak, bahin na ta sa lawas ni Ginoong Jesucristo nga gipurma pa karon. Nini nga itong panahon. Sige, pagpurma. Nga kung makumplito na ka na mo na itong hiingon nga sakgaw ni nga maong lawas ni Kristo. Kay himuon nga unsa kanang pangasawunon ni Ginoong Jesucristo. Kasabot ka. So mo ni murag ning sugod at tagsibog ganito sa pag-advance. Advance naman po na God. Kini nga itong isgutan, mga sinugdanan, basic. Kaya mo man ni ang paagi nga magatubo ta. Doctrine upon doctrine. We learn doctrine by studying doctrine. See? Precept by precept upon precept. Mao na nga adlaw-adlaw ini atong pagtuon sa pulong sa Dios, sumpay-sumpay o balik-balik usahay. Mao na atong pamaagi, nagsubay lang ta sa pamaagi sa Dios. Okay? So patubuon ang atong kalag, pinaagi lamang sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ning atong itunan, hunahuna ni sa Dios, oy. Kasabot ka. Mga hunahuna, mga plano, mga tuyo, mga paagi sa Dios. Now, wala na nga akong giingon ni mo, ang relihiyon, lahi, opposite. Ang relihiyon o Kristyanismo, mura ni og tubig og lana, di ni mo na masagol, di ni mo kanang tapo. O na, kung nakakas relihiyon, wag ka sa Kristyanismo. Kung nakakas Kristyanismo, wag ka sa relihiyon. Kasabot ka. Mga nasusihay mo kaugalingon. Ha, bako ha? Relihiyon maling ahong pasilungan, gipasakupan o Kristyanismo. Namo na. Christianity is an organism, bahin sa lawas. But religion is an organization. Unya, ang sistema niya ng relihiyon, system of good works. Natawa, opposite sa Kristyanismo. Christianity is not good works, may basihan, kundili, grasya. Kasabot ka. So, mo na, awa man po kumuingon nga di na kamubuha tumayo kay ngayon ka dili good works ang relihiyon.
ang good works religion mo na ilang pasiuna, pakadakan. Mo'y unahon ba nila? Ang Christianismo, dili ng good works mo nahon. Ang pagtuo. You see? Unahon yun ang imong pagtuo. Kay mubunga naman na. Muugmad naman na. Sa imong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa kaya kung di po ka mo padayon, di po na maugmad ka na yung pagtuo. You see? God's word is real, more real than the person nga sitting beside you. Tinuod ang pulong sa Dios. Buhi. Makita na nga itong kanuna yung bat-bat din di patawag tuon. The word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Sabtag yun na kay binisay ang Biblia, mas klaro-klaro niya na. Manang ato manang basahon panagsapod aron di pud mo makalimot na mo na. So kini nga atong gibuhat din ni adlaw-adlaw. Mao ni ang atong pagpakigsuod. Musuod tag anam ni Ginoong Jesucristo kay ato na siyang gidawat. Nadugtong nahiusan na taniya hangtod na rabanas kanturan. Yan na matangtang bisan pag imong i-disclaim may yung kaadya kung to ang Diyos dili Indian giver, dili siya mang Indian nga nagkasala na magahong bawion ang kaluwasan ng mga gihatag ni mo, dili siya makahimo niya na. God cannot kanang deny mo na nga sige na sa Kristo nadugtong nahiusa ka na niya nga itong higayon nga mituo ka kaniya. Okay? Sige no sa Kristo. Okay? Diyos ug tao. Mo na ang iyang hypostatic union. Ito na po nang ka na advance na po na. Okay. Now, dihay usa ka wa mailhi nga magsusuwat. Nga nagaingon siya niini akong basahon. Wala siya'y mga sulugoon. Kini naghisgot ba ni Ginoong Jesucristo Wala siya'y mga sulugoon. Si Jesus way mga sulugoon apan gitawag siya nga agalon. Ila siyang gitawag og agalon. Wala siya'y grado apan ila siyang gitawag og magtutudlo. Wa siya'y mga tambal apan ila siyang gitawag og mananambal. Wa siya'y mga hugpong sa mga kasundaluhan apan ang mga hari nangalisa ang kaniya. Wa siya'y gidag-an nga gubat apan iyang gibuntog ang kalibutan. Wa siya makabuhat og krimen apan ila siyang gilansang sa krus. Okay? Ila siyang gilubong sa tumba o lunganan, apan buhi siya karon. Mao kana ang gisuwat ni ining magsusuwat nga wa mailhi. Kay iya maning gikutlo o gibasihan kini sa Lucas 9:23 nga sumunod ka kanako. Nakaron magsusunod manununod ang butasabot, we are followers naman niya ni Ginoong Jesucristo. Mao taginganlan kag Christian kay you are a student of Christ. Okay? Nadugtong ka naman ni Ginoong Jesucristo. So, sumunod kamo kanako mo na iyang tugon diya sa Lucas 9:23. Pinaagi sa pagtuon sa akong pulong. See, if you love me,
take up your cross daily. Deny yourself. Come, follow me. Mo nagiingon. So, kita mga anak naman sa Dios, then magasunod na kita sa iyang mando. Aron kita makakabot niya ng atong tumong to live a life pleasing to God, or to live that unique spiritual life nato nga mga magtutuo ni Ginoong Jesucristo. Kasabot ka mo ni o ayaw na ni kalimti nga kini nga atong gibuhat adlaw dili nimo ikatandi sa bisag unsang mga hudyaka dihang mga kalingawan dihang mga kanang unsa na dihang mga kalipayon sa kalibutan, dili. Kay ikaw nga anak sa Dios na mao gyud ni ang imong kalipay. Mao ni ang atong kalipay. Di kay kalipay mo kinabuhi nato. Nga atong gabiton sa atong pagkinabuhi. This is our life. Mao bitaw ng prinsipyo diha mo tingbabaw kanu. Life is fabulous, fantastic with the Word of God. But miserable without it. Miserable. Ang atong kinabuhi, miserable. Bisan tuod luwas na tapan. Wa man tay pulong niya, kay wa man ta magtagad, wa man ta manumbaling. Nga, manduan man ta sa pagtuon siyang pulong, adlaw-adlaw. Nalain magkapasiuna, maingon mo ka, daghan magkugi, atiman. Mao lagi ito akong giingon di padugay ni mo how to allot our time for the study of the Word of God. Naipaw naman kanining atong oras sa atong panagtapok din through the YouTube. Nga nimo. Kung nakakainit, go ahead. Apan kung di ka manumbaling, go ahead po. Ibaw ka sa resulta. You see? Awam po ko maghadlok nimo. You have the complete freedom lagi. You have the total freedom. Now, tingali, kung negatibo ka mo yun, dayon. Kinsa mo kung diha, sige, yaw-yaw diha. No. Natisisahin nga ikaw negatibo yun. Gusto? Namo na. O may mahimo po ng Diyos kung magnegatibo ka, kay hinggamit man lang kasi mong kanang kabubuton. You see? Mo na nga, ikaw nga magtotoo. Okay? Kung buot ka magpasibo, magpahiluna sa plano sa Dios, sa imong kinabuhi, nga mo nindot ka ng imong kinabuhing Kristohanon. Of course, di ba ni itong gingon nga, the Christian life is a sophisticated, unique, fabulous, fantastic, thrilling, adventurous life. Na diha mga kalipay, kalinaw, paglaom sa mga positibo ng mga description. Of course, God is positive, of course. Why negative ang Diyos? Mao na nga. In fact, God is the kanang maker of winners. He is the author, author of winners. Siya tigmugna og mga mannaog. Buot ang Dios nga ikaw mahimong mananaog, dili pildiro. Namo na. Ano sa mga mapildiro? Mapildiro ka kung negatibo ka, wa kay gana, wa kay pagpanumbaling sa pulong sa Dios. Nasama nining atong ibuhat. Mapildiro yan. Kaya nga naman, huwag man kayo magamit. Huwag kayo magamit nga hiniguban batok sa atong mga espirituhan o mga kaaway. Spiritual mo nga itong yatubang ng mga kaaway. Samtang niya patanining kalibutan na. Doon natin tulo ka mga dagkong mga kaaway. The world, the devil, the flesh. Ang kalibutan. Kung balik ko, nga dili kini nga itong lakaw-lakawan ng kalibutan. Ang sistema ng kalibutan na mga itong kaaway. The world, the devil, ang yawa, ang kaaway sa Diyos, avowed and arch enemy of God. Kasi nag-ngub-ngub diya,
pangita sa iyang tukbon na ikaw kung way hinagiban na mao na you are a sure casualty ining gubat nga spiritual warfare. So mao na nga the world, the devil, the flesh kini nga tong kinahanglan makasasa nga di na gud kinahanglan mo kuhit pa nga tong kinahanglan makasasala kini ano man tapot man is tanang silda sa tong lawas na sa sulod just as God the Holy Spirit is napod sa sulod nato. Mao na nga naay unsa conflict, naay panagbigkil, naay panag-away tali sa Espiritu Santo ug sa kinaiyang makasasala natas taliwa. Papilion ta kasi atong hatagag pasiuna ang Espiritu Santo ba? Pinagi sa pagpapuno sa Espiritu Santo na ibaw na po ka unsay paagi nga ikaw mapunan. Ang laingan sa pagpuno sa Espiritu Santo mo ang control pagdumala sa Espiritu Santo. Unya mo sangko ka na o mo resulta ka na sa imong pakigambitay sa Dios, fellowship with God. Unsa man ang paagi, what is the kanang paagi nga atong sundon? 1 John 1:9 mao kanang recovery technique nga gisangkap sa Dios nato, grasya na nga nagaingon ang 1 John 1:9, if you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you of all unrighteousness. Sabtag na. Onya, markahi ginang maong bersikulo, 1 John 1:9, 1 Juan 1:9. That should be kinahanglan ng mas second nature na nimo kung ikaw Kristohanon. Aron kanunay gyud kang naa nagalakaw sa pagkigambitay sa Dios. So that is God's perfect means nga kita may balik ngadto sa atong pagkigambitay ngadto kadiya. Just imagine ang atong pagkigambitay niya na ata magpuyo sa atong puloy-anan dinis kalibutan ng atong puloy-anan. Of course, it's a mental attitude, ang operational divine dynasphere. Mo na ipapuyo nga dapit ka na nga atong puloy-anan ingon nga mga anak sa Dios. Of course, the Christian life is a mental attitude life, di ba? Ano na nato ng bat-bat yun. It is a system of thinking kini pagka-Kristohanon. Kini atong pangunahuna mao ni target o rumbo sa pulong sa Dios. Just mao po target o rumbo ni Satanas sa iyang mga human viewpoints, mga tawhanon, mga kalibutanon. Mao na nga naay panagsangka yun. That's why the Christian life is a struggle. But it is easy. Mao bitaw nang giingong Ginoong Kristo ka. Kanang my yoke is easy. See? I am meek and humble of heart. No, nagisulti ni Ginoong Kristo. Malumo o mapaubsanon. Just imagine si Ginoong Kristo unsa ka mapaubsanon, modelo. He is a model of humility. As Pilipos 2:8 sa isulti, he humbled himself by becoming obedient, even obedient unto death. Imagine that. Nagpakamatay siya tungod nimo ug dako ng mga dagkong mga makasasala, mga dagkong utangan sa sala. Siya ay mibayad, milukat sa pagpakamatay dito sa cross. Siya may bayad sa atong utang. Siya may puli. Kaya kita manuntay lansang dito sa cross. Kita ko yung mga makasasala. Pan siya may puli. Siya ay nagpakamatay sa atong dapit. Siya. Huwag mo na nga. Siya may bayad. Siya may ito ibayad lagi. Sabi,
Ako kang pangutanon, unsa may atong ikabayad nga mga dagko man tang utangan, dagko mga makasasala. So sa Ginoong Kristo may voluntaryo. Nagpakatao ko siya, kanao ko siya gikan siyang gingarian sa langit o unsa nagpakatao. Misod ang pulong sa Dios na himong unod. O dito miturok dito sa taguang ka ni Maria nga mo gipili sa Dios nga kay siya may daghang doktrina nitong panahon na. So siya gipili. No ni yung blessed are thou among women. Blessed nga. Happiness kanang ang blessed God, ang pasabot niya na meaning happy. O ang Grigong pulong is Makarios. So mo na, nga na tao, si Ginoong Kristo, aron sa tuyo. Nga sa tuyo siyang pagpagkatao, aron magpakamatay nimo. Na tanaway mo kaugalingon, ikaw ang ipagkamatyan. Ako, kitang tanan, mga katawhan. Just imagine that. So, karon ang Diyos, mingon nga, tuhoy ang akong anak. Namatay ko siya tungod sa akong gugma nimo. Nada sa John 3:16 ang sige sulti. God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him shall not perish, but have eternal life. Di ba na klaro? Tataw kaya na? Pagkatinaw. O niya, gahi pag yun ang imong kabubutos pagtuuan na. Kaya mo ingon mag-ung relihiyon ng inyo. Nakabito ito nga akong amigo nga sige na siyang sangyaw, nga abot siya sa ka tao ngayong isang yawan, maingon na itong pilosopo nga isang yawan, nakuha na doy. Tiguang na ko doy. Graduating na ko ining akong relihiyon. Appeal ko ng inyong pundok, sugod na po ko sa uno. Na pinilusopo ba? Ayaw katinga. Bagang duot sa katawhan karon. Mga na ilang unsa, pangatarungan, pagkaluoy, pagkalaot. Nananaon tayo, gipakitang gugma sa Diyos. Pinagi siyang bugtong anak. Tiyaw mo na. Naangin niyang bugtong anak. Nga mo'y may lukat sa atong. Gilukat. Siya may pasabot itong lukat. Redeem. Pareho kung nagnahimong iprinda diha sa unsay nga na prindahanan. Unsay nga na sa Visayan. Iprinda nimo sa usa ka bangko baron. Iprinda nimo imong sing-sing baron sa mga kamtangan nimo, mga katigayunan baron. Nya ipalukat nimo na aron mabawi nimo. Lukat, redeem. Sige no, si Kristo mo may redeem, may lukat sa atong kahimtang nga mga magasasalang dagko. Kasabot ka? Oh, by the way, kining atong pagtuon sa pulong sa Dios, usahay mo rag kining atong method is just conversational. Okay? Conversational. Moral lang tag nagkukabildo din pan ato ning hatagan og empasiya ang mensahe gikan sa kamatuoran sa pulong sa Dios. Okay? Ato ning ipadayon ugma kung nakay kainit o kanang kahangawa nga magkakatuon pagkagdugang kamaturan din padayon subaya sunda kining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Grasya. Magampo ta. Ama na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo. Niining matamis nga gayon sa among pakigambitay sa imong mga pulong. Pagkatuon, pinagi sa pagtudlo ka namo sa Balang Espiritu Santo. Salamat ning tanan o Dios.
Hagita kami sa pagpadayon ngayon, sa pagsibog sa unahan sa among Kristohanong pagkinabuhi. Aron magkabot na mo ka na nga mong tumong mao ang espirituhan ng pagkamtong, spiritual maturity. Aron ikaw mahimaya o kami makahimaya kanimo o Diyos. We love you, we adore you, we worship you, we praise you, we honor you, we respect you, and we glorify you. Kining tanan among ipasalamatan, pinagi ning YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Sa ngalan ni Ginoong Kristo, king tanan among giampo. Amen.